DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, nging tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Julie, 19 years old, my boyfriend, taga Leyte, punto medikal kining akong suliran, bahin kini sa akong ipamati sa akong kilid o puson, aron ninyong hisabtan, sugdon ko sa diha pa ko sa Cebu. Ingon inyang mga panghita po. Ay, salamat in taon kay lunch break na nato. Kutuman na, uy. Nya piyot aning karinderyas daghan kay mukhaon. Uy, ay sige yaw-yaw di ano. Ikaw na ba yung sunod o? Ay, kuan ako day, kaning adobo day ay. Nya usa ka rice o usa ka soft drinks. Ay tong gamay day ha, katong dako-dako. Uy, naunsa taong ka, Julie. Matag sige-sige naman lang ka ng soft drinks. Uy, Sige ba, uy. Dili ba ya? dili ko no. Nag-soft drinks na ba kagahapon ha? O gatong usang adlaw sad. May soft drinks sad ka nga, nagkaon adto. Di man na permanente, good. Once a day raman. Huh? Unsa? Mao na dili nimo permanente nga matag adlaw gyud di ay? Oh, di ba? Matagkaon na ba? At least kau saras sa kadlaw. Diyos ko, day. Good luck sa kidney nimo day ha. Kaya busada, kayong tagiyas lawas. Matag adlaw, may inom soft drinks. Oh, asa naman ka? Una lang kog out ni mo karon, uy. Sakit man akong kilid. Pak! Tu, ara. Sa? Ha, niresulta na siguro pag sige ni mog soft drinks. Sabat ya, uy. Padong lang tingali ko dugon, uy. Kaya sakit man sa akong puson. Una na ko ni mo, uy. Ngano man mawang kasakitan, eh. Bisag giimna na ako pain reliever. Gilantan man inoon ko. Wa para basta'y Karen. Re! May kinaabot na ka, Karen. Oh, Niabot na lang ka. O pagyan mayo sakit sa kong kilid. Isunod ako ng kimnanog tambal. uy! Wa pa gyud di ay ka mauli, day? Na, duda na gyud ko ana, day. At unantas doktor na. Kidney infection eh. Ha? Sure, Dok, uy. May infection ang akong kidney. Nya, resulta na. Ingon pa bitaw ko nimo. Kidney infection, day. Infection. Dili tungod sa soft drinks. Unya, nga nung gibawalan man kas doktor, apil ang soft drinks, beko na be? Kada ka na bas tambal nga girisitas, doktor, uy. Imna ginantan ng grisita ha, aron maayo ka. Unya, undang na sa do pagsigig inom og soft drinks. Huwag ka sabot at tong hikayo na sa kadaghang girisita sa doktor. Pero murag misamot man ang akong gibati. Hangtod nga ning tuiga, 2026, niuling akong uyab gikan abroad. Once a year lang ni siya muuli. Unya. Ngawan ako ni mo eh. George. George.
Mauna Karen, misugmat na sa sakit na ko sa kilid o puson. Sa'yo mo na siya siguro ng kidney. Ampot lang, uy. Pero mas may krapi man ni Ron. Kaysa wag tuon ako nga kilid ang sakit. Apil ng likod o sa may batang ba. Arang sakita man yun ni, uy. Daan na ni nga, nagsakit-sakit pa ya. Apan misamot paghumanam ang anak ni George. Unsa? Pwede pa, dili lang una karon George. Ano man? Okay gana? Kuan mangkoy. Kung anaon ko nimo pa, muramag may madumbol. Huwag mong kakarikla ha. Uy, basig mapdos ka. Patsik up na kay basig bata nang ako nadumbulan. Negative man. Mao ba? Papacheck up na lang. Ay da, mauro gihapon eh. Pareha sa una ba, kan pa kay Grisita, unya walang gihapon ko maayo. Ang kanang imong live-in na lang kaha ang ipacheck up. Ansa? Ano siya man? Nga ko may kibati. Jay, for safety. Gikan baya na siya abroad. Gwapo, may gitas unsad baya ng uyab nimo. Basta gikuninita na sa mga babae dito day. Unsa? Dili ko gusto magduda sa kong partner. Pero nagpa-check up man sab siya. Okay naman siya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, matag-adlaw ko nga mag-inom og soft drinks kani adto. Dihang una ko may pati ining sakit sa kong kilid o puson. Ingon sa doktor, kidney infection. Tinuod ba nga soft drinks ang nakaingon sa akong kidney infection? Ikadawang pangutana, ingon nila nga basig UTI ko nun ni. Pero di masab ko sakitan mangihi. May aslumbra nga baho nga mo kalit o gawas gikan ako. Dili ka nga may hugaw ang akong partner. Pero nagpa-check up man sab siya. Okay naman siya. Unsa man ka di ay ni. Ikatulong pangutana, nagduda sab ko nga mapdos ko. Pero negative man sab ang akong pipi. Unsa man ka di ay ning murag madumbulan sa akong partner nga sakit. Mag 2 weeks na ning ako kay negative man ang akong pipi. Kung delikado ni, unsa may akong buhaton. Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong soliran, Julie. Mayong adlaw mga suking ting paminaw dinhi sa tong programa kini nga akong suliran. Anay na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral, problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka medical doctor, psychiatrist ug drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kay padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong bata sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal ng mga problema ato ni Eileen Bathan ang anda mong tagana ng mutambag yana. Nga to makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga let us be attentive to the needs of those around us. Ang sakto ko nga tabang, tinutamang kang tao nga knowing his capacity, he don't have the resources to return the compliment. Tinutamang nga ni ka, labi angat nag-eleksyon, tabang-tabang rin, left and right tabang kay kandidato rin kapag mayor sa inyong lugar, dili na tabang, investment na. Oo, di ba? Oh, tabang ni kaganang di nga mag-expect pa nga makabarba, mubawas pa to nimo og tabang, mga na tabang from the heart ba, ha? Dili kay from the hands. Okay, ang ato matatampo ko dalawa si Julie, 19 years old, nani siya boyfriend taga Leyte. Ang iyang problema kay sakit kuno iyang puson, iyang kidney ba to? Oh, nani siya boyfriend taga Leyte. Asa man dapit sa Leyte, Julie? Kung diya ka sa Tacloban dapit, maupay na kulup. Maharam ako magyakan ng waray-waray pero gunti ay la. Regards day to Governor Kiki Romualdez sa Tacloban City, no? O
kung di ka napit diri sa baybay sa Ormoc. By the way, mana kog Ormoc karong mga pipila ka adlaw gikan karon kay mag-lecture ko about drug related problem dia sa aroy Punggos, ano may Punggos hotel dia. Basta ko sa mga hotel dia, no. Kini gi-organize ni Ma'am Beth Ganob, no. Ako yung speaker dia, man namin dia sa Ormoc City. Masig taga-sugod ka, no. Masig silingan ta. Ha? Julie, ha? Ako'y bahay kubo dito sa Sugod, Southern Leyte. Kumusta naman dahil mga Kondira, Didasi, Roble family da sa Inabanga. Sige gini silang pagpaminaw nato dia Inabanga, no? Thank you very much. Porperio Lim dia sa dili Inabanga. Inupakan. Sorry, Inupakan. Ang Inabanga si Porperio Lim. Si Glicerio Galulo tong nasa Cagayan de Oro. By the way, inaot nga okay lang kahimtang nila ni Kimpan Albero o ni Goy Balikwatro. Sa to? Limot to. Limot ko na katwa to mga sukig. Nagpamayaw na sa Qatar, diya sa Kuwait, diya sa Dubai. Balutang gubot kayo dito, no? Inaot nga September mo diha, no? Okay? So, nag-Leyte ni siya, no? Maadjong adlaw din ninyong tanan diya sa Leyte, ha? Yes, mga Southern Leyte, mga Diharme family da sa Tomas Upos, mga Gonzales family, Bradboy Diharme, Mustawad. So, unang pangutana ni Julie, Engineer Lito Palugod. Luli Duran, mga Duran na akong mga parente, no? Nestor Obra da sa Maasin City. Unang pangutana, matag adlaw ko nga mag-inom og soft drinks. Kaniadto dihang una kong nibati aning sakit sa akong kilid ug puson. Ingon sa doktor, kidney infection. Tinuod ba nga soft drinks ang nakaingon sa akong kidney infection? Ay, kanang kidney infection due to bacteria ni siya or viral, no? Or actually bacterial infection. Say kag ginom so sa mga soft drinks, caffeine, carbohydrate, sugar. So, pagka-trigger tail ni siya, pero nakaka-infection, masuta ni siya, Julie, ma-confirm ni siya, pinagi sa very basic nga laboratory test, urinalysis. Because ang resulta sa urinalysis mo, hatag og informasyon sa doktor nga there is infection going on. Kung taas kayo ang bacterial count o ang WBC count sa imong dugo. Laboratory workup ang pinaka-saktong buhaton in order to confirm kung naabay kidney infection. Kinumdum ko ano sa intern pa may, o di amin trabaho pa sa presidente sa karon. Nakikita mo kidney punch, ha? Kidney punch mo, magbaksir ba? Kilid, duha man itong kidney, no? So, amo na yung pukpukon ng kilid, ang gingting kani ang pasyente, posible kaya problema. Pero, confirmatory is laboratory workup. Kaya po ko na, ingon nila nga basin UTI or urinary tract infection kuno ni. Kung di man sa ko sakit, mangihi, aslong ra og baho, nga mukalit o gawas, dili ka may hugaw sa akong partner. Pero pagpa-check up sab niya, okay naman siya. Unsa ka di ay ni? Laboratory workup lagi, ha? Laboratory workup, Julie. Nama mo'y bata pa ni mo'y 19 years old. Na ay boyfriend, no? Na mo'y 6 contact. So we cannot totally rule out possibility of sexually transmitted disease, no? Ingon mo'y kag okay ra siya, pero ni submit pa siya for laboratory workup. So, mga na nga masuta kung mutaas ang bacterial count sa imong urine, confirm nga naka-urinary tract infection. O naatay mga testing para sexually transmitted disease, negative. Pero ngayon na imong partner nga okay raw siya, dili na siya reliable kung not back up by laboratory result. Sabi na kung imong partner daghan pog laing sex partner, lain-lain, posibleng mahawa ka. Not necessarily grabe, pwede kag yeast infection or na ay problema dia sa imong internal sex organ. Ikatulong pangutana, nagduda sab ko nga mabdos ko, pero negative man ang akong pregnancy test. Unsa man kaha di ay ning murag madumbulan sa akong partner nga sakit. Mag 2 weeks na ning akong gipamati. Well, dahil masakit madumbulan, nag-sexual contact ninyo, could be possible nga na kay mass or whatever da sa soul sa mong uterus. The most practical way, I do not know where in Leyte man kalapit, patanaw kag ubigay ni gynecologist para ma-speculum exam ka, matanaw wa bay mass dihan dapita sud sa imong cervix o sa uterus. Kay kung nagtubo diha, siyempre, kung na kay sex contact, musakit gani siya, maigo.
matandog, no? So magpatanaw ka og ubi gynecologist para ma-speculum exam ka. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Ingon sa akong partner mag-take og medicine, sambong og kutri. Pero mahadlo ko nga basin mamdos lagi ko. Okay lang ba nga mag-take kung aning negative man ang akong pregnancy test? Delikado ba ni? Kung sa may akong buhaton, go to an OB-GYN. May you have may you submit or repeat pregnancy test. Na kay kanang ba mga 1 week, 2 weeks, di pa ba kay na ang yung ma-detect gyud. Ari na nas mga the first trimester gyud, the first 3 months na bitong mutas-taas ng level sa HCG. Mana ko minumduan, human chorionic gonadotrophic hormone, no? Dili na ko ka inumdum og when is the right time or nga ma-detectionan ni siya ma-confirm yun, ha? So, I'm sorry, di na ako makainomdom. Pero, repeat pregnancy test through the guidance of attending OB-GYN para ma-confirm kung buntis pa ka o dili ba. Kay, tinod na ay mga tambal nga makadaot sa developing fetus kung ikaw buntis. Submit for laboratory workup through the guidance of your attending OB-GYN. Ya, sa Leyte. Okay, hinaut na kasabot ka sa speaker ni mo, Julie. Ya, sa Leyte, no? O ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Dr. Eileen Bathan. Thank you very much sa inyong makanunayang pagpaminaw sa itong RMN program kasi katag-rating din sa itong lugar. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak-Ramen. Daghang salamat o maayong. Maayong adlaw nga mga kinpamaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Lorna. Day, padong napisa diri sa tong barangay. Naanaw niya mga kalingawan. Bitaw no, unya sa man manglaag ta? Awat sa mati ay, mga agyo. Aw sige. You ain't nothing but a hound dog. Kanag tao, uy. Mao lagi mo. Day, magpalit sa ko soft drinks ha. Oh, kaayo, uy. Huwatan ako din ha. Sige, sige. Bulingkod ako din sa kilid. Well, that was just a lie. Yeah, they said you was high. Day! Sorry kaayo, uy. Nadugay ko. Gilangaw nagka ako din hida eh. Ang si Ken, good sa mong kaayo. Ha? Kinsa si Ken? Ato sige Ken ba? Nga naman ko no? Sa patuyo niya? Makigistorya ko na siya nimo. Ha? Nako? Oo. Ato ko na mos likod ay. Nako na siya importante nga tuyo nimo. Unsa man? Okay rin nimo? Salamat kay okay ra din nimo nga magstorya ta din niya. Ay, na-curious lang sakit ko kung unsa nang importante nga tuyo ni mo na ako. Mo'y pong sa kong amiga. Lorna, I love you. Ah, I love you, kidayon. Dugay na kung gustong musulti nimo ini. Pero mutala mo gud ko basta makakita nimo. Ken, Naba ko'y chance, Lorna. sa tinuod lang, naaman, pero kung sugtun ta ka, okay na di mo nga patago lang ang atong relasyon. Ha? Ano man? Mauwaw ka nga may bawaan nila nga imo kong uyap. Dili, uy. Kuan mong good, stricto kaayo nga akong amahan. Mau ba? Sige lang. Basta ang importante nga uyab na ta. Mahal ka, Lorna.
Mahal ta sad ka, Ken. Hala, no? Nanglaag lang ganita, nakauyab na ka. Bisag ako day, nakalitan ko. Wasa ko mag-expect nga, manguyab si Ken ako. Basta ha, amping lang gid permi, day. Kinahibaw na biya kasi mong amahan. Mo ginaybantayan na nako day. Kadigid mahibaw si Papa. Nagkagwapo rin, no? Ikaw na pagtika, kibi mo, uy. Sige na, ikaw na sayaw dito. Sige, go ahead. Na, Um, manayaw ta. sige. Di Papa. Kapila man ti kasulti. Nga di palagi ka pwedeng maguyab-uyab. Di man ni uyab pa. Nagpares naman migsayaw. Ako man ilaro ni mo. Ipalayo taga itong tawhan, ha? No nagustiyo ni mo nga adto ka na mo eskwela sa Cebu. Mao ba? Karon na ka malarga? O day. Unya, nahibaw si Ken, ana. Wa ako'y plano magpahibaw niya. Day, Lorna. Karon nga niya ka naman ako. Ang gusto lang yun nako nga mutarong kag eskwela, ha, Lorna? O Teo, Atagan di kag mayong kaugmaon. Ako'y bahala ni mo. salamat eh. Kumusta naman ka diha sa Cebu, oy, Lorna? Pilang katuig naman ka nga diha. O pag ka makauli o balik din hino? Wa pa kyut ay. Nabisi ko sa kong kinabuhi diri uy. Busy ang kinabuhi sa guwang daga? Hoy, kabastos ba ni mo uy? Na nagsalig ay kay minyo ka diha. Og ikaw, mo na wa pa ka maminyo tungod di keno. Dugay na to. Nakalimot na gani siguro to nako. Ay, wata kay bahaw, uy. Pareha ba mo nga wa maminyo? Unsa? Pareha ba mo nga wa maminyo? Nagsikig yung samong sa kumuna-una ang gisulti ni Isang. Tinuod yun ka nga wa pa siya maminyo. Nga naman sad ka. Unsa ka kun muuli ko sa amo sa buhol mo. Ay, salamat kay nauli na gid in town ka. Ka-OA baya ni mo, oy. Sakto kaayo. Padong pista dinhi sa ato. Magkatapok-tapok gitag balik. Ay mauli sa dang uban nga gikan sa laing nasod, oy. Magkatapok-tapok? Oo. Sa ato pa, naasad si Ken? Ay natural. Taga-tinhigo siya sa ato. Oh. Ay, kikulpaan man kong nakuna-una. Murag di pa ko andam nga magkita mi ni Ken. Wa pa sa kumahipaw kung unsay among reaksyon. Bang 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 bang. Bang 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 bang. Bang bang. Lahian na gyud sa panahon ron sa. Karon, disko na gid mo ipatukar. Mao lagi. Di pareha sa atong panahon sa una nga baile pagit in taon. Dahon ron sa. Karon, disko na gid mo ipatukar. Mao lagi. Di pareha sa atong panahon sa una nga baile pagit in taon. Day, Oh, di ba mao man ang tukara ang gitukara atong nanayaw mo sa una? di na ko gustong mahinumdum. Grabe ka uwa ang akong gibati at umi kayo na, day. Pero, ngano ni usab man nagkalit ang tukar? Lorna, Oh. Ken? Ken, pasaylo ako. may bubag imagino na to kung unsa ta sa una. Ken, Nagpaabot ko nimo. Wagid ko magminyo kay naiba ko nga balikon ko nimo.
Sa tinuod lang, nahadlo ko. Nitalaw ko maong wa ko'y kaisog nga mga tubang nimo. Kaya nahibaw ko nga nakasako nimo. Wa ko magpahibaw nimo kung asa ko. Papasaylo ako. Naibaw ko kung ano. Naibaw ko nga tungod sa imong amahan. Ug nakasabot ko, Lorna. Ken, Karon nga niya ka na. Mahimo magsubayan na to ang naputol na gumpa. o Ken. Kay sukad ba sukad og hangtod karon. Ikaw ra gihapon ang akong gimahal. Mahal sa kayo, tika, Lorna. Bisag mga guwang nami, pero tinud-anay ang among gugma sa usag-usa. Maong wa mi magduha-duha nga padayunon kung unsa may among nasugdan. Karon malipayon na kaayo mi. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga hikalan kaagi ni Lorna nga taga Cebu City. Uban sa awit nga kipangayo. Awit nga reguluhan, put your hand on my shoulder. Put your head on my shoulder, me oh so tight. Show me that you love. Among kaagi kibato na doon sa radyo ni Carol Marie Cain. Ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usaka-awit. I-address lang na ining tulumanon, handubanan sa usaka-awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpapala. Someday